Minahal kong mga igsoon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugoa og diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Mao kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugoa nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo og diha usab kaninyo, kay ang kangitngit miagi na og ang matuod nga kahayag midanag na. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katao, anaa pa sa kangitngit, og ang nahigugma sa iyang isig katao anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig katao anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit og wala masayod kun asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Gisulatan ko usab kamong mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya nga diha nang daan sukad sa sinugdan. Gisulatan ko usab kamong mga batan-ong lalaki, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa amahan. O gisulatan ko usab kamong mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya nga diha nang daan sukad pa sa sinugdan. Og kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo, og ang pulong sa Dios anaa man kaninyo, o gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unudnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, o ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kun dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kangturan. Friends are all hurting for moments and regrets and charity.